May gamayan na natong plastiko oy. Dali din eh. Saan na yung pagpadaga no? Di man ta pwede maglaban ni. Kay kumpanya raman ta. Mangita na yung tagkalaban. Sige din eh. Muadto ta sa unahan. Mi, pahaway sa ta. Sige din eh. Waman po tayo kalaban. Mi, magdula-dula na lang sa taglastiko. Wa pa bitaw tayo kalaban. Bitaw din ni no. Sige, magdula na ta. Ako yung una din eh ha. Ako na po mi, tanday ni Ron. Ay, wala ako na po din eh. Karon tanday na dyan ni me. Tanday na, daog na kumi. Tikasan man ka din eh. Tikasan gyapon. Pildi jud ka. Dira ko din eh, tikasan kika. Masuko man hinuon mapildi boy. Meanwhile, Haha, lain aning way kadula ay. Usaw ni pagdaghan sa laste karon. Mangita lang kung kalaban tay tubig. Ningawa po dress eskwelahan ay. Kaysa. Si Mimi man nagsidini oh. Nag-unsa kaya na sila diha. Adun sa nakubi. Hoy, nagunsa mo. Nagdula og lastiko sam. Unsa man nakay lastiko, dula ta. Naraman di mo dre akong gipangita. Nangita ra ba ako kalaban lastiko? What? Sakto kay nangita kalaban. Daghan ra ba kay mig lastiko sam. Sige tanday ita. Urot yun yung lastiko ron. Dali na dali sam. Kinsa may una? Ako yung una sam. Ako na pod. Ako na pod. Ay, wala pa jud. Wala ko na sad. Halami, last na lang nga jud atong lastiko. Patay jud dini, tanday jud ha. Ako'y bahala mi. oh shit! Patay, wala. Ayay ka. Ako nalay na lastiko. Tikasan ako libi. Oh shit! Anday ha, tanday. What? Tikasan man to sam, waman to na tanday. Unsay wala ka klaro ano? Mahurot na jud atong lastiko mi. Ayaw na, pildi na mo. Tikasan kay lang dako, may pangmulakaw may. Mahurot inuhon na tong lastiko mi. Gani dili tikasan magud kay si Sam. What? Guto man mi oy, mamalit sa tami. Sige dili tara. Asa naman itong mga bataan naglaag? Uy, tito, asa man ka? Asa man day? Ganihara kong pinangita ninyo. Nagdola raman mi, tito. Muli na gani mi, kay gigutom na mi. Sakto. Ako'y dalang pagkaon oh. Wow, French fries ug Sprite. Kalamihan na din yung mga unsa ta. Salamat ani tito ha. Sige, uli mo dayon ha. Kalamihan na din oy. Lami gani mi. Meanwhile, Daganan ako listiko eh. Muli sa kobe, gutom na kayo. Kaysa. Si Mimi manigsidini o lami ang pagkaon oy. Pero kabalo ko, di man dyan yung mangatang. Unsa may maanyong plano ha? Ay tama, ilisan ko na ilang pagkaon. Dito ko magi sa likod bi. Price na siguro ni. French fries ninyo mahimong kapayas. Sprite ninyo mahimong tubig. Saan yapon mo karon? Halami unsa to? Adto na to din eh. Tara. Ay, kapayas raman day mi. Unsa man ni? Paita to mi oy. Gani din inom sa tag Sprite. Busuga ay. Tanawon sa na kontong duha bi. Ora
sige, paita na. Inumon dayon ng Sprite nga tubig ron.